Muli payon nga midawat ang 1912 ka mga inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center or CPDRC ug mga tsinelas gikan sa Kapitolyo. Gipanguluhan ang pagpanghatag ni John Segred Sepe, OIC sa Provincial General Services Office ug Marco Toral, CPDRC consultant ni adtong Mayo 8, 2014. Matod ni Sepe nga importante gayud ang pagpanghatag kanila sanglit ang uban kanila lagyo ang pamilya. Asoy usab ni Marco Toral nga ang mga leader sa selda na usab ang muapod-apod ngadto sa mga inmates. Mitagana usab ang Kapitolyo og pundo alang sa ilang basic needs para kang Victor Diolan gikan sa lungsod sa San Fernando nga dako gyud og ikatabang ang pagpanghatag kanila sa tsinelas. Makita sa ilang panagway nga malipayon gayud sila human mahatagan og tsinelas. Gipaningkamutan sa Cebu Provincial Government nga mahatagan usab sila sa ilang uban pang mga panginahanglan. Kini si Lian Lasol alang sa Provincial Information Office.